everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ang diary ni Celis ang gikuha ni Ma'am Julia. Odsa? Ay bagag apoy apapangig ni babayhan na haywa na. Gibasa na to soy batasan. Tabangi ko nang bawion na to ang diary ni Celis. Hala no. Unsaon man takas pagtabang ang dahili na oy. Klaro man kayong nisibat na tong malditang Julia. Aron dili na nimo mabawi ang diary kung tuwa man gani niya. Klaro na kayo nang tuwa ni Ma'am Julia ang diary. Nagbahay na inoon ko kanong ako panigihatag ni Sir Alejandro. Maog yun day, tinuod na. May pagwa ni mo na yatag aw kadto di ay. Dili unta tumakawat sa mga hiwig utok. Nang nahibaw ka ba kung asa na mag-isambayan si Ma'am Julia? Adto ramang yun na siya siyang parlor day. Parlor? Oo lakaw, pauban na slando. Kay nakatultol man na siya sa parlor. Sige, amo ka tuon. Og ikaw lang ang bahala ni Sir Alejandro sa bahay sa mga katabang nga. Ay oo sige ha, akong adtoon si sir. Sultihan akong nang lakaw mo slando. Og unya, kalit lang naabli ang pultahan. Nakita ko si Alejandro nga nagparog sa may pultahan. Basa kaayo siya og nagtutok siya kanako. Inanay siyang miduol og iya akong gigunitan sa abaga. Ang mga panuway mao di nga dili gud mada si Alejandro sa una. Bisag giunsa nako siya sa pagtintal. Bisan pa kun miingon ako nga okay nga mahimo ko niyang kabit kay nakauna na din ako si Celes. Hala uy, naaman di sa suds kwarto ni si Sir Alejandro uy. Nagsige man nagtutok sa bungbong. Maikog man sa kong mutugaw siyang hunahuna kay law man kaayo. Helena? Sir, ako ni si Mayang. Hain si Helena Mayang. Nagkuyog man tog si Lando, sir. Nangita ni Ma'am Julia. Nga nung ilamang gipangita si Julia. Ay kay nagduda man sila nga si Ma'am Julia ang nagada sa diary ni Siles. Nahibaw ka na bahin sa diary? Oh, kay misulti man ako si Lena, sir. Nagmahay ko. Kung nga nung ako kinigibilin sa akong higdaanan, Mayang. Sir, ay mabawi pati nga lito ni mo, sir. Oy, ni dahili na di ay. Maayo unta kung matinuod ng imong hula-hula, Mayang. Naunsa-basab ng asawa ni mo, sir. Oy, nga nagkadugay, nagkamaldita man nagmaayo hinoon. Ay, mukaon ka, sir. Aw, tubig, kuan. Ay, sulti lang kung unsa imong gusto, sir. Ako lang una atiman nimo. Gusto kong mag-inusara din sa kwarto, Mayang. Sige, sir. Anha lang ko sa gawa sa bahay. Di na tingali masukot si Sir Alejandro nga gigamit na itong iyang auto. Ako ni mo pasabot ni Sir Alejandro Lando. Unsa man, layo o ba tas parlor nga istambayanan ni Ma'am Julia? Doon na ta. Usa na lang kaliko. Dili lang gid unta maginahi si Ma'am Julia sa pag-uli sa diary ni Celes. Unsa may tabo nimo kung di gini niya ihatag nimo. Dili pa ko makasulti. Pero, kinahanglan nga iya giningi uli na ako. Helena, ayaw na sa pada sa imong kasuko ha. Dayari lang ni. Dili ordinaryo ang maong diary, Lando. Dili ni normal nga dagan sa kinabuhi ang nasuwat ini. Dili na gid unya pasipad-an ni Ma'am Julia ang diary. Helena, Bisan usa lang kapahina. Dili mahimong matangtang sa maong diary, Lando.
ingon anak kay importante nimo ang Mount Diary, Helena? O, Lando. Dili mahimong matangtangan kinig usa ka pahina. Matagpahina sa maong diary. Importante sa kinabuhi ni Sir Alejandro o ni Celes. Helena. Oh. Okay. Niya na ta. Mao na kaya ang parlor ni Ma'am Julia. Maayo lang utak kung wa pa niya basaha ang diary ni Celes. Unang gabi sa ilang kasal ni Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Kusog ang uwan. Nag-inusara lang ko sabay sa mga katabang. Kadlaw na lang. Pero dili ko makatuog. Unya. Kalit nga misud sa akong kwarto. Si Sir Alejandro. Misud si Alejandro sa kwarto ni Celes. No, dili ni mahimo. Dili. Nabasa siya sa uwan. Kalit siyang miduol na ako. Og iya kong gigakos. Gihagkan. Nangayo siya og pasaylo na ako. Og naanod ko sa iyang mga hawak. Og may nahitabo namo sa unang gabi sa ilang kasal ni Ma'am Vilma. No! Dunay nahitabo nila ni Celes o Alejandro. Naibawag yun niya ang kabit ni Alejandro si Celes. Ang animal nga Celes. Laom og duot. Santa Santita. Naibawag yun siya. Nga dako ko o gusto ni Alejandro. Pero giunahan ko sa panuway. Wala man man si Ma'am Julia, ma'am. Unsa? Mao na, manawag ron siya dinhi kung dunay tuyo. Kung mga musta sa dagan sa kita. Mao na. Wa ka ba mahibaw kung asa na siya mag-istambayan? Nawar ba, ma'am? Di man siya mahilig magkichika na mo ko. Sige, salamat na lang. Sige. Asa man ako panitaon sa Ma'am Julia? Klaro kayo nga iyang gagita ang diary ni Mama Celes. Lando, Unsa naman? wa mo anihi si Ma'am Julia. Manawag naman di ko na siya dinhi sa parlor kung doon ay toyo. Oo niya. Unsa may imong hunahuna? Lando, kinahanglan ko lagi makuha pagbalik ang diary ni Celes. Pero asam ta mangita karon ni Ma'am Julia? Tabangi ko sa paghunahuna ko na si sunod atong buhaton, Lando. Naglibog na ko. Kalma lang. Kalma lang yun, ha? Ato libuton ang tibuok lungsod. Sige, please, Lando. Dili ta mo hunong hantod nga makita na to sa Ma'am Julia. Dear Diary, human sa usa ka semana nga honeymoon, naibalik sila si Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Og usa ka gabi ana. Sa pagsuod nako sa akong higdaanan, may puting panyo nga gibutang sa ilaom sa akong unlan. Ug may nasuat, "Until we meet in heaven, Andro." Andro pa ang iyang gingan ni Celes kang Alejandro? Maayo nilang pagkatago ang ilang sikretong relasyon. Andro di ay ha? Nakita lang unta na to sa Ma'am Julia. Kinuo. Tabangi mig makita na mo sa Ma'am Julia. Hapit naman nato malibot ang tibuok lungsod. Pero wa man gid ang sakinan ni Ma'am Julia sa mga daplin sa daan. Helena, ayaw paghilak. Ngano iya magkikikuha ang diary. Ayaw ka balaka, Helena. Mabawi na nato ang diary. Di ta mohunong hangtod nga makita nato si Ma'am Julia. Dear Diary, dili ako ang nagpatay ni Ma'am Vilma. Inosente ko.
Dili ako ang mipatay ni Senyora Amanda. Ang animal nga Silas. Iyang gikumpisal din sa iyang diary ang iyang pagka-inosente. Dili kini mahimo. Dili mahimong mabasa kini sa uban. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.